Gawas sa mga resort ug mga sikat nga tourism sites, iapil na usab karon sa Enhanced Countryside Development kon ECD program sa probinsya sa Subo ang mga hotels sulod sa lalawigan nga naapektuhan sa bagyong Odette. Kinihuman na ngayo og tabang ang Hotel, Resort and Restaurant Association of Cebu kon HRAC pinaagi sa ilang pangulo nga si Alfred Reyes ngadto kang Gobernador Gwendolyn Garcia atol sa ilang tigom kaniadtong Lunes, Enero 10. Matod ni Reyes, mukabat sa 5 bilyones pesos ang kadaot sa ilang mga katigayunan ang gibilin sa bagyong Odette. Tungod niini, nihangyo siya kang Garcia og tax holiday. Apan gitanyag ni Garcia sa mga miyembro sa HRAC nga moapil na lang sa mas gipalapdan nga Enhanced Countryside Development Program sa lalawigan. Naa magudday mga properties nga nangaigo sa katong Typhoon Odette na wherein ang damages medyo dako-dako gyud noon. So atong tabang as sa association, it basically atong gihangyo si Governor Gwen nga unta makahatag unta siya gamay nga katabang sa atong mga properties nga nadaot. Labi na itong mga gitawag na itong tax holiday, no, which is basically discount sa ato ang real estate property tax o ganang sa business tax which is under mga sa LGU sa mga provinces. Kahinumduman nga gitapok ni Garcia ang mga tag-iya og resort ug mga tourism site operators sa probinsya aron matabangan sila sa mga dagkong bangko sa gobyerno nga makahuwam og kwarta sa sayon nga paagi ug mubuang interes alang sa pagpaayo ug pagpanindot sa ilang mga resort nga nadaot sa bagyo. Kaparte kini sa tinguha ni Gobernador Garcia nga makatabang pagbangon sa sektor sa turismo nga dili lang kadaot sa pandemya ang naaguman apan tungod usab sa bagyo. Ang nindot lang kay katong mga under provinces na gihimo si Gov karon nga makaloan ta dito sa BBP, no. Tulo to ka bangko ang iyahang gihatag sa atua nga naghimo gyud siya nga makaus ang mga properties nato samtang ilang iayo ang ilang mga properties, which is at a very good interest rate, which is a very good offer. So we hope that each properties will really take this advantage. Muhatag og inventaryo sa mga properties nga nadaot sa bagyo ang HRAC aron ma-review kini sa Kapitolyo. Paula Mendoza, Balita sa Subo.